adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 24 ngadto sa 30. Unya mibiya si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Mipuyo siya sa usa ka balay ug dili siya buot nga may mahibalo niini apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babaye nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Jesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babaye usa ka langyaw nga didto na tawo sa Phoenicia sa Syria. Gihangyo niya si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro, mitubag ang babaye. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha sa ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Og miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babae sa ila ug iyang nakita ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.